Mga kapuso, karong buntaga atong sayron kung paunsa nagsugod ang pagkahilig sa usa ka Mindanawan nga si Bobby Cabrera sa pag-alaga og mga kabayo. Sir Bobby, mayong buntag og dayon ta sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, sir? Okay lang, Cyril, may buntag sab sa inyo. Sir, paunsa ka unang na-expose sa mga kabayo and how was your experience the first time nag-horseback riding ka, sir? Well, I was raised in Bukidnon. Bukidnon is that's normal sa Bukidnon. Daghang yung kabayo diya because Bukidnon has always been known to be ranch country. Cattle and horses. Common kay na isa sa Bukidnon, and that is where I was raised. My father had a ranch in Bukidnon. So as a young boy, sige na ko magkuyog-kuyog ko sa mga cowboy niya, magsakay ko sa iyang mga kabayo. Naka-short pants pa ko adto, no? So dito ko nakatuon, no? And I guess na basta mga bata hilig man gyud na sa kabayo, no? So naay saying nga children and horses are synonymous. So as a young boy, nagsakay ko, I got stuck to it. So wala na akong gibiyaan. I've always loved horses ever since I was a young boy. Sir, pwede ba mo ma-share, sir, ang experience sa imong first horseback riding, sir? Unsa imong kinsa na kabayo, unsa imong experience, sir? Well, naay memorable nga horse sa nagigamit dito, working horse. Ang ngalan si Bataw. Buta to siya ng kabayo, no? Tan kayo ng kabayo. No, so timing sab nga maayo kay siya para sa mga bata. And I guess I was just lucky na growing up na atong si Bataw, no? And I had a very good experience with Bataw. Kato si Bataw ipahunong, mohunong, ipalakaw, mulakaw, ipadagan, mudagan, ipawala, mo adtos wala, tuo, mo adtos tuo. Ang problema lang ato kay buta, so idiretso ka gyud niya sa mga kasagbutan kundi hindi mo siya ipahunong, no? But Bataw was a good horse for a young boy who was starting with horses. So, ang nahitabuan to, magsakay ko kang Bataw sa buntag, magsuroy-suroy na ko dito sa rancho, di na ko nila makikita, antod sa paniod to, pangitaon na ko nila. No, so, nag-enjoy good ko. It was a very enjoyable experience, not unlike others who had a very bad experience with horses. Karon ba, sir, ikaw na ang nag-manage sa ranch sa imong father o pila na ang imong farms karon, sir? Oh yeah, my father passed away in 77, no? So karon we still maintain the ranch in Malaybalay. Napa siya gapon dito. We have cattle and working horses, no? Working horses. But I have another farm in Manolo Fortich na din na gyud nag-raise gyud kog horses. Ana gyud kanang mga gwapong nga kabayo akong. They're not working horses, they're riding horses. So I have 2 farms in Bukidnon. Sir, dunay uban ba nga mahadlok mag-horseback riding kay basin og galing masipa o di ba kaha mahulog sa kabayo? Kailangan ba, sir, nga naay training para sa mahimong cowboy pati na sab ang kabayo, sir, gina-train pud ba nato aron na mahimo silang friendly ngadto sa tao? Oh yeah, importante na siya, no? Importante kay ang kabayo pod kung magsigil lang magpataka ka lang og sakay, delikado pod na siya. No, kay a horse has a mind of its own, no? So and then ang kabayo manggod, ang kabayo is a prey animal, and so it is wired to run kung it's wired to bite or to kick kung it feels it's in danger, no? Or so it's important na balo ka, no? Na balo ka sa basics kung saan nimo pagduol sa kabayo, no? Unsaon nimo paghawid sa kabayo, unsaon nimo pagtindog sa stirrups, sa saddle, unsaon nimo pagsakay. Nagyapoy basic, dili pwede nga basta na lang kamo sakay. Sir, unsay imong makita nga opportunities o benefits sa pag-atiman og mga kabayo? Ang kabayo manggod is, for me, it's a good form of stress reliever, no? Labi na kung your kung na daily stresses in life,
no, kung medyo dagang kag problema ako ato ko farm hawid-hawid ko sa kabayo, akong ibrasa na akong kabayo, makawala na isa sa stress, no. Some people find opportunities in it, business opportunities, no. They raise and they sell horses. Napoy inana, no. Ang uban they organize trail rides, no, for a fee for tourists. So they earn money out of it. Nagyapoy, although I would say it's not, you cannot really make it a business in the sense nga everyday na imusulod sa imong nga sales, dili siguro siya inana, no? But overall, kinahanglan gyud sa nga mahilig ka sa kabayo before you get into it. Sir, sa mga anak nimo ba, nabay nakakuha o nakamana sa imong pagkahilig sa pag-atiman nimo og mga kabayo? Oh yeah, I have 5 children, and actually all of them nagkuhan gyud sa kabayo, no? Kay they grew up with horses. Kay naamang ko yung mga kabayo, but kuamang god, you know, they're all professionals already. They all moved on, no? So wala gyud nakaingon ta nga who handles horses every day now, but all of them nakahilig put yun. You know, like I said, children and horses are synonymous, no? Isang kinsa nga bata ipaduol nimo na sa kabayo, malingaw gyud. Daghang salamat Sir Bobby sa imong gihatag nga oras ug higayon sa At Home with GMA Regional TV. Once again sir, salamat kaayo. My pleasure. My pleasure. Thank you very much. God bless. Mga kapuso, tutok lang mo kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.